Today is February 14 and instead nga malipay ta para sa araw ng mga puso. So natay laing mga blessings nga nakuha except kanang mga gugma-gugma na anong sa tudan. Honor! Pa-honor! Honor! Pa-honor! Honor! Kami tanan sa kapatiraan at actually dagan may honors for 25. Basta lipay lang jud kay may karong Tra mga honors. Mga kuan man sila, mga PhD, mga doktor. Oh! Montage! Ayun na, kay Batman na. Budget na dyan. Diligent. Ayun. Kami na nila tanan honors me. Alright. 6, 7, go! Power! Si Aris, 96. Si Dono, 95. Tapon si Aris? Tapon si Aris? Iris ko, ang hamad ko. Bye ma. Hala, uy, dili ko kailis. Wala ko. Huy. Gara. Tuta sa iyang ex. Sige na. So karong panahon na, mangadto kita sa Karong orasa. karong orasa, mangadto kita sa isa ka lugar nga ginatawag nga Donya Bilya. Dunya Bilya. Takarwa ka. Josepina. Josefina Manggo. Sab. Bilya Josefina. Bila? Bilya. Bilya. So, pato may Bilya Josepina yan. Ambot kong pag-usan ko. Plot dito. Mamo ang ginatawag na janitor. Ako yung ngayon magkalabay. Wow, so ibalik nimo nga naka-adjust na siya. Grabe Kelvin Roy, grabe. Ugawan nimo kulo oy. Ngayon lo. Sorry. Wala pud ko ka. Amot lang pulingan. So, amot kung magkita ko ninyo eh. Karoon na ako sa... Yay! Naami sa... Maklaro kong naam. Pakaya mo na. Naami karoon sa sulod sa play... Pwede gud ka Play. mag-picture di Oh, gani! I-blue sa screen. Nasa inyo po. So hi, hello guys, nami karon sa sulod. So maraming Gapagod utsagod sa imong nawong. Wait lang. So, naami karoon sa playroom diri sa... Pero Riverdale Macdo. gani. Ako daw. Riverdale. Nag-uot na siya, nag-uot. So bilis real na po kami. So hi, hello guys. So karon kinali mi sulod sa Macdo and then magawas nami kay kumana nami og palit. So actually, ang nagpalit na tayo kay sila Akya. So kani wala may gipalit. Nakapugno lang may nagpato ka. So we're now in Matsina. So yes, as you can see guys, the weather is so okay, so cloudy. Like yeah. Macdo. Uy, nanadi si Chris. Diyan na siya. Hi, Chris! Ah, di ba, babara po siya naabot. So, abot namin diriya sa Villa Josefina and na sila dira sa likod. Si Chris ang magtudlo sa mga, as always, si Chris ang nagatudlo sa mga. And diri apod may naga-practice jud if ever nga nami ka ng competitions na apilan sa school na competitions. Diri may naga-adto. Actually dito may naga-practice. Kay namdom mo, nakainomdom mo tong sa una nag-vlog ko diri katong na-basketballan kato. Dito may naga-practice og sayaw. David! Tara, uban na lang ta saya. Ikaw lang uban kay ikaw Ah, dili ko? Ay, Diri lang ko. Tara. Tara, G. So, hi, hello guys. Kamera di ay ang uban keyboard. So, ubanan sa namo si Von before mi mo ato sa clubhouse kay walay speaker na so karon nami sa Pilipinas.
Pero ambot ko nga no, unsa jud ka bugnaw, ambot ko unsa jud ka bugnaw nga. Grabe jud kaayo siya. E nga na jud ka get up. Nag-long tee tapos nag-jacket. Dili ba ni friendly Cubanas ni Pilipinas? Say friendly. Pero grabe po diri bay, gwapo po kay mga balay-balay diri bay. No? Mga gwapo kay mga balay. Lugaw ko na di po diri. Kini? Wala pa ta sa balay nila Von pero gusto lang na ako ni pakita. Kana. Guys, Gwapo mao kayo din nga. akong balay, guys. Nindot kay nga balay kita mo. Yeah, nindot kay nga ako balay. din ang So, inaalam ito rin sa balay nila po. And, yeah, bigyan na ito mag-room tour. And actually, I'm looking at yeah, bigyan ito mag-room tour. Pero kasi, mauni lang sala, their kitchen, their TV, and nandito ang kwarto ni Von. And the rest of wala man may report mo na nindot kaayo. So, padulong kami karon sa clubhouse nila Von. And yeah, dito may mag-practice and everything. And nagdala siya bola. Mag-practice may og sayaw pero kabalo ko nga ang katagakan na ni magtula ra gyapon basketball. Tara gyapon na matagak. Ay, abot na may Kamu partner? Sila partner. Ay, ngita gwapo ang iuyak. Kisa partner nako. Si Aqua. Ayaw, kami na lang ni Audrey. Kami na lang ni Audrey. Dili ko, maawa ko. So baskin si Gian, dili ka. Gian. Taas kay si Gian. Si Chemay Mountain. 26, 27. Wala lagi. Wala. Kami lang. Gusto ko na. Ako maglalaki. Ayaw ko. Mo, ano ganyan na to? Right, so namin diri ka na sa club. Grabe, pang pila ko na nga balik-balik. Sila dira nag-practice. Gutom. Good afternoon, people. So today namin dire ila Danril, actually sa balay siya sa tita ni Danril. And katong video nga nakita ninyo ganina earlier was taken yesterday. So new vlog ni karon. And ambot nga naganan ko sige snap. Naka-play yan. Hi, Aris. Ikinsan ko ang ganito. Hi, Vince. Step. Kasi kamera gamito sa shooting. Hello, Aris. Five. Dako kay Kuan. Oh, mutindog naman siya. Hello! Hi, Ton! Tingin dito, Ton.
Streamer ka. Follow my Twitch TV. Mali. Dalawa. Right. Host party is here, man. Tanan great time natin. Actually, naga-victory party may kay Ambot. Ano ta naga-victory party na? Kay Gwapo kay ko. Honor lang. First Then, news. victory, adro mo, first honor, kani first honor. Aris, chamba. So, dili. Ay, baka maulat ah. Sponsor day na ko, FYI. So, food time na, pero ano, nang lakaw sila. I don't know. Nang lakaw sila natin yung pagkaon. Ha? Dali. 1, 2, wala pa man, nasa. 1, 2, 3, smile. Dali, next. Oh, nice one. Good. Ay, sure man din ito rin. Balik lang may nabit. Alright. Chibog time! Stop! Break. Sarap. A few moments later. Marami kaon og food, so karon manula sa amin. So, today, I just drink one. Ay, dili yung sa video. And, okay lang, parang heartburn. Musta man mo, ma? You having a good time? Just Kasi kung paper and rock, makain man. Loser. Nick, dire pagtanaw. Sula mo na. Nick, dire pagtanaw. Gani, oh. Nick, batay sa gili. Actually, dagan sila mga kalingawan, no? Na nag-ROS, tapos na nag-alaga o mga nag-alagang bata. Tapos, ang mga lalaki na sa gawas nag-basketball. Pero, klaro man sila, di ba, nga nag-basketball. And, sa mong filmmaking, na-adres sila. This is my filmmaking squad. Hi. This is the way of the club. Yeah. And go, go, go! Go, go, go! Feeling nung nagtagwanay sila ambot. Nagtagwanay sila. Nagtagwanay sila. Kato bitong bata, pag umangkon to ni Danry. Yeah. That kid. Tonton, say hi, Ton. Hoy! Bahaw ka na, sige na, go. Kaiman for the apple.
baliwala ra ko sa bata ba? Bastos. Bastos. Hala Rodel oh. Hala Rodel. Char lang. Hi, Steph. Gusto mo ka, Steph? Ano wala mang kay... Ano daw? Cheer up, you know? Yay! Shagit, shagit. Ha! Grabe, way kala. Buhay. Sakit, yapon. Load, load. I-click na. Ay, wala. Sige. Sige. Balik ako din. Ay, Sulod, dira! Sulod! One kay. Range pa nung. Ay, ano? Sing! Ayog, stop. Ayog. Makita na ko ni kalaban. Sa filmmaking, ne? Sa library. Oo. Lagi mong YouTube channel. Hi guys, so please subscribe on my channel, Samara Sal. Thank you. So, kani sila ang akong sa filmmaking na kagrupo. So, sila ang directors and scriptwriters. Apil po ko sa director and editor po ko and cameraman. So, yeah, daw ito po sa film. to an editor. Ha? Yeah, editor po siya and director at the same time. Yeah!